Ayong buntag mga kaigsunan, mga higala, mga kaigsunan nga di nagapadayon sa pagsunod ning atong programa. Din ang dalan ni Jesucristo matod pa sa balaang kasulatan, Proverbio kapitulo 14 bersikulo 12. Adunay dalan nga daw matarong sa usa ka tawo apan ang katapusan niya na mao kalaglagan. Apan ang dalan nga mao si Jesucristo dayag kaayo ug tin-aw sumala sa balaang kasulatan, siya ang dalan kamaturan ug ang kinabuhi. Usa walay duda si Kristo ang dalan sa kinabuhi mo walay katapusan mo sa kanya itong programa. Salamat sa mga katawhan nga nagapadayon sa pag-subscribe pag views kining atong mga video mga kaigsunan. Iabot na tangat to sa uban nga mga kanasuran. Salamat sa mga Pinoy nga naigugmas pinulungang Bisaya nga sila nagapadayon sa pagsunod sa atong programa. Ang Dios magapanalangin kaninyong tanan. Mga kaigsunan karong adlaw ato ta sa mga pagtulunan sa mga miaging panahon atong gitudlo series nga mga pagtuon apan karon usa ka pagtulunan nga atong pagahimuon karong adlaw. Importante nga adunay mga daghang butang nga ato makatunan sa atong kinabuhi. Ato nga pagahisgutan ang pipila ka tanang butang nga naa sa tao nga gidumtan sa Dios, no. Mga pipila ka butang nga dulumtanan diha sa tao. Ang mga butang nga diin gidumtan sa Dios nga naa sa tao. Una mga kaigsunan, ang atong mga mata nga mapahitason mo na siya ang mga butang nga gidumtan sa Dios. Kung imong tan-awon mga higala, bisan pa man sa balaang kasulatan, adunay mga butang nga gidumtan sa Dios diha sa atong kinabuhi. Okay, naga-disgot na tungod sa dili maayo nga mga butang mahimo sa tao sa matud pa niya dinhi sumala sa panultihon o Proverbio kapitulo 6 bersikulo 17, mapahitas kong mga mata mo ni siya, no. Adunay sa bersikulo 16 adunay unom ka butang gidumtan sa Ginoo or 7 ka mga butang. Muna siya mga kaigsunan, pipila ka mga butang nga gidumtan sa Dios diha sa tao. Ato nga isgutan ingon ang Dios mga mata nga mapahitason. Usahay ato mga mata igsuon ato ning himuon nga magalantaw ta sa mga butang nga uban ang pagpaubos. Kay daghang object nga ato makita diha sa atong mga palibot. Mga butang nga diin nakit-ani mo sama sa imong mga isig ka tawo. Nga usahay ang imong pagtan-aw sa sila mga labing ubos kay nimo, nga usahay makahimo na kag mga butang nga imo na silang madaog-daog, dili na nimo sila mahatagag dakong pagtagad o wala na kay pagpakiga pakigsilingan, wala na kay pagpakigala kanila kay sila mga higala usahay ang imong pagtan-aw ubos sa imong pagtan-aw. Wala ingon ng Dios, gidumtan sa Dios ang mga mata sa tao nga diin nagalantaw sa mapahitas o mga paglantaw. Mga mata nga diin wala makakita sa mga panginahanglan sa iyang isig nga tao. Mga mata nga wala makakita sa mga buluhaton diha sa Ginoo. Mga mata nga diin angay natong hinumduman mga kaigsunan nga ang tao kung wala na siya mata, mahimo nga pila ka porsyento ang mawala siyang kinabuhi sa iyang pagkatao. Una nga para sa ako 50% mga kaigsunan siguro munay mahitabo kung mawala ning atong duha ka mata. Muna nga ang atong mga mata aduna ni siya dakong mensahe sa kinabuhi sa tao nga ang atong mga mata dumtan sa Ginoo sa dihang ang atong mga mata mapahitason o tungod sa imong mga mata ingon sa atong Ginoong Kristo, kung makasala ang imong mata lugiton, mas maayo pa nga moadto ka sa gingharian sa langit nga wala kay mata kaysa duha kay mata nga moadto kag impierno. So ang pagtulon-an mga kaigsunan, mga pipila ka butang gidumtan sa Dios diha sa kinabuhi sa tao. Ang atong mga mata mga kaigsunan nga usahay mo hinungdan nga makasala ka, no. Dunay daghang mga butang nga makasala ka kung ang imong mata magigsunan di nimo hatagan og disiplina nga ang imong mga mata kinahanglan
adunay gitawag pagkontrol diha uban ang pagpaubos sa kaugalingon. Mo na mga kaigsunan nga ang atong mga mata mo ni siya ang kahayag sa atong lawas, kinatibuk ang lawas nga kung ang imong mata wala nay nakita niya ang imong tibuok lawas, ngit-ngit mga kaigsunan, ngit-ngit kay dili na nimo makita, manamin ka, di nakakita sa imong kagwapo, di nakakita sa imong kagwapa, di nakakita sa imong mga anak. Matod pa sa balaang kasulatan, ngit-ngit ang tibuok nimo nga lawas kung ang imong mata wala nay kahayag. Pandumtan sa Dios kanang mga mata nga mapahitason. So atong hinumduman nga kung doon na kay mga mata, gamiton nato ni para mulantaw sa atong maisig katawo, kung sa ilang mga panginahanglan, atong ilantaw ang atong mga mata sa atong pamilya, kung sa ang dagan, atong himuon nga atong mga mata mao ni siya gigamit aron nga makita nato ang sayop nga atong tuliron, ya dili nato pasagdan. Ang mga mata atong gamiton para mulantaw sa mga buluhaton sa simbahan, kung dunay mga voluntaryo, kung dunay mga hinluon, dunay mga buluhaton, ato ning himuon ang atong mata nga mulantaw kung unsay naa buluhaton, dili kay ang imong mamata maoray wala ka mulantaw niya paabot pa kag mandaran ka o niya lisod kayo ang trabaho kung magsigil mandar mayo ng imong mata, gamito na nimo na o unsay mga naa panginahanglan sa simbahan, imo nang gamito nimo mata niya trabahoon dili pud ang mata mo imo trabahoon mga kaigsunan. Muna nga sakto nga ang Biblia nagasulti mapahitason nga mga mata. Ikaduha nga gidumtan sa Dios mga dila nga bakakon. So, dunay dila nga mga nagsultig bakak mga kaigsunan. Una nga kung doon na kay dila atong himuon matod pa sa balaang kasulatan, no, nga ang dila nga bakakon makahimo ni siya nga unsa, makahimo ni nga makahimo nga makasunog ngadto sa kinatibuk ang kalasangan, nga ang atong mga dila mga kaigsunan, mga pinulungan ato ni siyang gamiton diha sa maayong pagkagamit. Matod pa sa balaang kasulatan diha sa Proverbio kapitulo 25 bersikulo 11 nga ang pulong nga maayong pagkagamit ingon sa usa ka mansanas. Matod pa dinhi ato sa basahon mga kaigsunan, matod pa diha diri ang usa ka pulong nga hustong pagkasulti sama sa mga mansanas nga bulawan diha nadayan-dayanan nga plata. So grabe no, kung ang pulong maayo nga pagkagamit nalitok pinagi sa dila sama siya sa usa ka mansanas nga bulawan. Muna mga igala nga ang atong mga dila ato ni siyang gamiton sa hustong pagkasulti tungod kay usahay mga kaigsunan, ang imong mga dila no, walay pugong magasulti ka sa mga butang nga makapadaot sa imong isig katawo. Usahay imong dila gamiton sa pagpanglibak, ang imong dila gamiton sa pagsulti nga mga pamalikas, pagpanunglo. Ang imong dila usahay magaigsunan nagalitok mo ni siya ang pipila ka mga butang nga gidumtan sa Dios diya sa kinabuhi sa tao. Mata nga mapahitason, dila nga bakakon, dila nga nagsulti pasipala, dila nga wala maglitok diha sa pulong sa Ginoo. Dapat magaigsunan ang sakto nato kanang ato mga dila gamiton nato na aron nga ang tao madasig, aron ang mga tao madasig sila sa ilang mga buluhaton. Kung dunay taong tapulan, sultihan nimo nga kinahanglan dili ka magpinapulan. Mao po na mga kaigsunan, labaw tanan ang ato mga dila gamiton sa paglitok diha sa pagsultis pulong sa Ginoo. Maayo lang gid natong dila mo litok sa mga butang kalibutanon, pero ang ato mga dila wala nato gamitas paglitok sa pulong sa Ginoo. Atong mga isig ka tao igsoon aduna tay obligasyon ngadto kanila nga sila kinahanglan mga lagad sa Ginoo sa unsang paagi. Matod pa ni Apostol Pablo nga pinaagi sa pagsangyaw sa mga pulong sa Dios. So karon salamat sa Ginoo nga nay mga higayon nga kita nakahimos pag-broadcast nato karon
mga kaigsunan niya atong ipadayon nga ang dila nga makakon idumtan sa Dios mga kaigsunan. So ang ikatulo mga kaigsunan, ang dulumtanan sa Dios kanang mga tiil nga nagalakaw sa pagkadaotan. Dapat ang atong mga tiil igsuon ato ning himuon nga partner sila sa kamot. Muna mga kaigsunan, daghang nadato tungod sa ilang tiil ug kamot. Mga tao nga nadato sama na ng mga basketballer, boxer. Kinahanglan abtik imong tiil o lakang pagtindog sa maong buluhaton, mga boxer bakay nadato si Manny Pacquiao igsoon. Salamat tas Ginoo nga usa ta sa mga nagasunod sa iyang mga away sa una panahon sa simba, ato pay apil sa pagampo ang iyang away kay usay kasagara matuno magdomingo mo ingon nato miyembro nga i-apil man nimo Manny Pacquiao siyempre kadugto nato nya ato nang ginaampo. So daghang mga tao nga pinaagi sa tiil ug kamot. Si Alvin Patrimonio sa una mga kaigsunan, grabe mo dulag basketball. Muna nga nadato pinaagi siyang kamot ug tiil. Yang atong kamot usahay dili nato ni gamiton. Dulumtanan ni sa Dios mga kaigsunan kamot ug tiil. No nga usahay ang atong kamot dili mahimong partner sa atong tiil kay sa kugihan ang kamot niyang tiil di mo lakaw. Wa di ako mahimo ang kamot. Isod sa kayo nga magtinuwad ka nga ang imong kamot mo na lakaw mo. Naka-design sa tao ang tiil mo di mo lakaw. Muna nga kung dili mo lihok ang kamot ang tiil mga kaigsunan sige lakaw-lakaw mo bitan nga adunay mga tao sige lakaw-lakaw niyang kamot nagigapos.